Isa pa tayo ubay-ubay ang samdan sa duha ka managlahing disgrasya sa General Santos City ug Wao, Lanao del Sur. Anang report ni Argil Relator live. Argil. Yes, Tek, dili umubo sa 12 ang samdan sa aksidente sa Lanao del Sur. Lakip ang duha ka mga bata. Palisuray ang pag-rescue sa van driver nga si John Mark Bumbeo. Human kini na ipit sa manobela. Dihang nabanggaan kini sa usa ka cement mixer truck sa highway sa barangay Apupong, General Santos City. Samdan sab ang duha ka mga pasahero sa van. Sa investigasyon sa Jansan Police, gikan sa Coronadal City ang truck ug pag-abot sa maong lugar, kalit kunong mikawat ang usa ka sakyanan sa iyang lane. Hinungdan nga kalit kining mi-brake apan nawan ang hinuon og kontrol sa manobela nga may resulta sa pagkabangga sa kasugat nga van. Dungagan pa nga danlog ang dalan tungod sa pag-ulan. Parayon pang ginatambalan sa ospital ang mga biktima. Samtang nakakustudiya na sa kapulisan ang truck driver na si Alain Empinado, 24 anyos. Sa Wao, Lanao del Sur, patay ang usa ka babaeng pasahero. Samtang dili moubos sa 12 ka tawo, lakip ang duha ka mga bata ang nangaangol. Human nabalintong ang ilang gisakyang truck sa Sitio Pogo, Barangay Kilikili. Daling may rescue ang mga sakop sa Municipal Disaster Risk Reduction Office sa mga biktima o ipangdala sa Kalilangan Hospital sa Bukidnon. Apan namatay ang naginusarang babaeng pasahero sa truck nga midiretso pa sa maisan human na balintong. Sa inisyal nga report, gikan kuno ang grupo sa usa ka panagtapok sa Barangay Sumugot ug pauli na unta dihang nahitabo ang disgrasya. Parayon pang ginaimbestigahan sa Wao Police ang maong insidente. Tek, hugot ang pahimangno sa mga otoridad labi na sa mga dunay sakyanan ug mga motorista nga hinay-hinay lang sa pagpadagan ilabi na karong rainy season na. Tek. Daghang salamat, Argil Relator.